Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 8 sa bulan sa Hunyo tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 17 ngadto sa 19. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Ayaw ninyo huna-huna nga mianhi ako aron pagsalikway sa balaod ni Moises ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako muanhi aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan kini, samtang ania pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Busa ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug nagtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo.